Mayong adlaw Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Aniya na usab ang maayong balita sa Central Visayas. Malinawon nga napahigayon ang piniliay sa probinsya sa Sugbo. Si Hershey Zaspa mohatod niining maayong balita. Nahimong hapsay ug malinawon ang pagpahigayon sa piniliay sa tibuok probinsya sa Sugbo matud sa Provincial Election Monitoring Action Center sa Cebu Police Provincial Office. Kundiin, walay natala nga dagkong panghitabo nga naghatag og hulga sa seguridad ug uban pang kakulian kabahin sa eleksyon. Anaa sa 2,326 ka mga CPPO personnel ang gipakatap aron mohatag og serbisyo alang sa piniliay kundiin 1,814 niini ang gimanduan nga mobantay sa 1,060 ka mga voting centers sa tibok probinsya sa Sugbo. Sa piniliay karong tuiga, adunay 3.2 ka milyon nga rehistradong botante ang Cebu Province nga mo'y pinakadaghan sa tibok nasod. Hershey Zaspa, alang sa maayong balita sa Cebu. Usa ka feed mill alang sa mga manok Bisaya, gitukod ngadto sa Bohol. Si Ray Anthony Chu mohatod niining maayong balita. Wala na'y angay kagulan kabahin sa mahal nga tuktukon alang sa mga buot mamuhi sa manok Bisaya. Kini human mapundar na sa Bohol Upland Farmers Federation of Cooperatives Incorporated kun BUFSI ang usa ka feed mill alang sa organikong tuktukon sa mga manok Bisaya. Sa usa ka luna sa Kambakay, Batuan, gitukod sa BUFSI ang fasilidad nga mohimo og tuktukon gamit ang organikong sahog samtang sagulan kini sa Effective Microorganism Activated Solution o EMAS ug molasses. Ang epekto, tuktukon nga anaa sa tag 18 ngadto sa 20 pesos ang kilo, kun itandi sa tag 32 ngadto sa 35 ang kilo sa commercial nga tuktukon matud pa ni Dr. Stella Marilapis, ang provincial veterinarian. Unsa ba ang advantage sa manok nga native nga pinaagi sa organikong management sa pagpakaon? Kay usa kani kadako nga bintaha sa muta sa mga nagbuhi og manok basin na sa mga backyard nga pamaagi. Kay gawa sa makanino sa pagkaon, ang sustansya nga makuha sa ato ang pagkaon nga giformulate nga kita mismo ang nagbuhat is dako kayo ang potensyal o dako kayo makuha nga benepisyo sa manok. Unya sa commercial nga feeding system is dako kayo ang kalayaan gumikan kay sa panahon na karon perting mahala na ang ato ang mga commercial feeds. Unya gawa sa kamahal sa commercial feeds, naghatag kini dili maayong contribution sa atong paglawas samot na sa ato ang healthy lifestyle. Hinuon pagkakaron ang tuktukon sa BUFSI alang una sa ilang mga sakop nga kooperatiba nga nakontrata aron mamuhi og manok Bisaya. Sa contract growing sa BUFSI, ang usa ka sakop makakuha og mga piso alang nga ilang patambukon sud sa 2 ka buwan gamit ang tuktukon nga hatag sa BUFSI. Inig kahalin sa manok nga kumprahon usab sa BUFSI adto pa ikalta sa mga galastuhan nga nakuha sa nangalima sama sa bili sa piso ug kadaghanon sa nahurot nga tuktukon. Matud pa gikan sa 40 ngadto sa 70 pesos ang kitaon sa matag manok nga mapatambok sulod sa 2 ka buwan. Alang subot mo sagop sa contract growing sa BUFSI, pakisayod sa buhatan sa Provincial Veterinarian o bisitaha ang inyong mga Municipal Agricultural Offices. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Sa probinsya sa Siquijor, malampuson usab nga napahigayon ang eleksyon. Si Rizali Calibo mohatod niining maayong balita. Hanay hapsay ug malinawon. Mao kini ang namatigdan sa Commission on Elections sa Siquijor Police Provincial Office ug sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa dagan sa May 9 elections ning lalawigan sa Siquijor. Si Provincial Director Police Colonel Robert Lingbawan mipahayag nga 100% sa mga voting centers nakasugod nga hapsay sa tukmang oras. Matud pa niya, adunay taho sa malfunction o dili paggana sa mga vote counting machines sa pipila ka mga barangays apan dali kining giresponde sa COMELEC o sa PNP Quick Response Team pinaagi sa pagkuha og pagpuli sa nakareserba o contingency VCMs gikan sa buhatan sa COMELEC. Usab si Provincial Election Supervisor Attorney Eliseo RZB Labaria ni adtong adlaw mismo sa piniliay Midason nga sa kinatibukan malinawon ang piniliay bisan pa man sa mga ginagmayng abariya o depekto sa mga vote counting machines. Dako ang iyang pasalamat sa tanan nga nagtambayayong alang sa pagkabot sa kalinaw. Sa kasamtangan na proklamar na dayon sa COMELEC ang migulang mga mananaog lukop ning lalawigan.
Ako si Rizalianding Calibo sa Philippine Information Agency sa Siquijor. Alang sa mayong balita sa Negros Oriental, ania si Roy Anthony Lumutan. Dulan sa usa ka libo ka mga mulupyo sa manhuyod ang nipahimulos sa nagkadaiyang mga serbisyo sa gobyerno dala sa Duterte Legacy Caravan niadtong Mayo 1. Nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ang nitanyag sa naglaing-laing serbisyo ug programa sama sa pag-apod-apod sa binhi, abono, bugas, tsinelas, libreng alot, scholarships, skills training programs ug uban pa. Gipanguluhan sa PNP ang gipahigayong Duterte Legacy Caravan kauban sa pag-abag sa lungsod sa Manhuyod. Tumong sa kalihukan nga mapadayag ang mga kaugmaran o kabag-uhan nga nasinati sa katawan ilawom sa administrasyon ni Presidente Duterte. Gitutukan sa kalihukan ang kampanya Batok sa Insurhensiya, diin mismo ang mga kanhing rebelde ang namulong ug didasig sa komunidad ng magmatngon ug dili mosalmot sa maong walhong pondo. Na hindi kaya nang ninyo ang pag-upload sa legal movement nila sama sa mga rally, sa tree planting. Kung musulod po sa organisasyon niya sa pamatanon, kinahanglan na inyong subayon kung unsa gyud ang nagdala anak. Kaya na ang ibang organisasyon nga ang naglikod ug ang impigila sama sa akong nasudlan. Sigon sa PNP, naapay laing Duterte Legacy Caravan ang ipahigayon sa ubang parte sa probinsya. Mao kana ang maayong balita gikan dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamotan. Ug dinhi natapos ang atong programa. Kung diin inyong nahibaw-an ang mga positibong impormasyon gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, ug kini ang maayong balita sa Central Visayas.